Hubad sa Damgo. Ang matag damgo nato ana ay kahulugan, ug panahon sa kagabhion ana ay meaning, ug aron inyong mahibaw-an, ipahubad kining nimigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa Hubad sa Damgo. Ayong buntag. Maghubad ko karon sa mga damgo nga gipadala sa Messenger. Akong unahon nga damgo karon mao si William diha sa Barili, Cebu. Migi. Nagdamgo ko og patay. Unya nakita daw nako didto sa balay sa lupi. Hibong siya nga ingnan daw naa lagi kanang. Nitando ra daw niya ang usa ka bag-o pato namatay. Kit-an pud niya kay silingan man to namo sa lupa. Iya nakita kay sinaw kaayo ug naong daw iya ingnan. Ingon namatay ka, ingon pod si ita nga waoy pataka lang sila. Nya kani si ita migi kay namatay bag-o pa gilubong. Paglast pa palihog kog hubad migi. O William diha sa Barili, Cebu, ang imuhang damgo nga pag-amping mo diha kay daghang mga tao nga nasina diha kaninyo. Unya pag-ampo lang sad mo kadtong mga nangamatay kay nanginahanglan to sila og mga pag-ampo diha kaninyo. Nya ingna pod ang ilahang pamilya nga pamisahan to kay nangita og mga pag-ampo ang patay. Unya pag-ampo lang sad mo ha nga ipaiway mo sa mga kadautan o mga disgrasya. Mao nay hubad sa imuhang damgo, William diha sa Barili, Cebu. Ug daghang salamat sa pagkanunayon ninyong pagsubaybay sa ako ang Facebook page. Og mo shout out ko diha sa Barili ni Ma'am Lelebet Rica Blanca, Marla Torion, Jingjing Mahinay. Ug daghang salamat sa pagkanunayon ninyong suporta sa ako ang Facebook page. God bless sa inyong pamilya. Ang sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si Robert sa Bandal diha sa Southern Leyte. Maayong buntag migi. Unsay pasabot sa damgo nga nag-CR ko. Unya sa Enidoro ana ay isda nga buhi. Mahadlok ko kay basin matunok ko atong isdaa. Palihog taghubad, daghang salamat. O Robert sa Bandal diha sa Southern Leyte, ang pasabot sa imuhang damgo nga ana ay maayong balita nga moabot diha kanimo. Unya ana ay kwarta nga moabot nga wala nimo damhon. Naay mga bot nga kwarta nga wa ka nag asa nga naapay mo abot na kwarta. Ana ay kwarta nga wala nimo damha nga moabot diha kanimo. Maunay hubad sa imuhang damgo,
Robert sa Bandal diha sa Southern Leyte. Ug daghang salamat sa pagkanunayon nimong suporta sa ako ang Facebook page. Ug God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko diha sa Southern Leyte ni Oscar Mercado, Merly Mercado, Leslie Mercado. Ug pag-amping mo dihang tanan, God bless sa inyong pamilya. Ang sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si ani diha sa Moalboal, Cebu. Migi, unsa may meaning aning gidamgo kog kayo? Nakita ra nako nga nagsiga. Unya naay tawo nga maoy naghalin. O ani diha sa Moalboal, Cebu, ang imuhang damgo nga anaay mga tao nga nagmanman sa imuhang mga pagpanglihok. O anao say tao nga imong ikalalis. Unya pag-amping lang sad aron ipaiway sa mga kadautan. Kay anaa joy nagpamaniid diha kanimo. Ug pag-amping lang sad pag-ampo aron ipaiway sa mga kagubo. Maunay hubad sa imuhang damgo ani diha sa Moalboal, Cebu. Ug daghang salamat sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang Facebook page. God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko diha sa Moalboal, Cebu ni Jonah, ni Myra, ni Marla. Ug daghang salamat sa inyong pagkanunayong pagsuporta sa ako ang Facebook page. God bless sa inyong pamilya. Sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si Rhea diha sa Zamboanga del Norte. Dermigi, palihog kog hubad sa akong damgo nga naglutaw ko sa tubig. Unya naglangoy ko. Unya akong nakita ang ako ang amiga nga naghigda sa iyahang higdaanan pero naglutaw siya og tubig. Unya ako naglutaw ko sa tubig, anaay duha ka babae ug lalaki nga nipaingon diri sa ako ang nahimutangan. Ang tubig nga ako ang gilanguyan, akong nakita nga anaay balay. Mauto nga ninglangoy ko ning saka ko sa balay. Unya pagsaka nako sa balay, anaay daghang langaw nga ning tabo diri kanako. Unya ako silang gipangpatay. Perting daghana gyud sa mga langaw nga akong napatay. Mao to nakuha kog silhig kay akong gisilhig. Unya akong gilabay ang daghan kaayong patay nga langaw. Maunay akong kuan migi damgo nakamata ko palihog kog hubad. Oria sa Zamboanga del Norte, ang imuhang damgo nga tubig anaay mga problema nga maabot diha kanimo. Unya
anaa say mga sakit-sakit nga mudangat, pero anaaray kasulbaran. Unya, anaa say mga problema nga amoabot sa kamatayon. Maunay hubad sa imuhang Damgo, Ria diha sa Zamboanga del Norte. Ug daghang salamat Ria sa imuhang pagkanunayong pagsuporta sa ako ang Facebook page. God bless sa imuhang pamilya. Shout out ko diha sa Zamboanga, Siayan, Zamboanga del Norte, Ruben Tunog, ug sa iyahang asawa nga si Rhea Abelia Tunog nga nagsaulog sa iyahang birthday, ug daghang pang salamat kaninyo, ilabi na sa inyong pamilya. O daghang salamat usab sa pagkanunayong pagsuporta sa ako ang Facebook page. God bless sa imuhang pamilya. Ang sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si Riza diha sa Tagbilaran City. Migi, palihog ko hubad sa ako ang damgo nga naglakaw mi. Unya pag-abot sa unahan, ana ay suba. Unya ang suba lawom-lawom. Ingon ko nga dili ko malatas, magpabilin ra ko diri. Unya ang akong amiga siya ra maoy ning latas. Ako nagpabilin ra ko sa daplin, naghulat sa iyang pagbalik. Unya pagbalik niya, ning ingon siya nga adto na ta. Pag-abot na mo sa unahan, ana ay mga babae ug lalaki nga nagsulot og mga puti. Mga nursing sila. Unya niingon sila nga pwede na ba kaogian ang suba? Niingon pod ang akong amiga nga pwede na. Maoto nga nakamata ko. Migi palihog kog hubad sa ako ang damgo. Daghang salamat. Risa diha sa Tagbilaran, Bohol. Ang imuhang damgo anaay mga plano sa imuhang kinabuhi nga dili pa nimo matuman kay wala man ka ning labang sa suba. Unya anaasay mga problema, mga sakit-sakit nga mudangat sa inyong pamilya. Unya pag-ampo lang sad sa Ginoo aron ipaiway sa mga kasakitan o mga disgrasya. Kadtong mga nursing nga nagpakita o sign to siya, warning. Maunay hubad sa imuhang damgo, Risa diha sa Tagbilaran, Bohol. Ug daghang salamat sa imuhang pagpadala ug pagsuporta sa ako ang Facebook page. God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko diha sa Tagbilaran, Bohol ni Amadio, ni Titing, ni Ramel. Ug daghang salamat sa pagkanunayong pagsuporta sa ako ang YouTube channel. God bless sa inyong pamilya. Ang sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si Madel diha sa Toledo City, Toledo, Cebu. Migi palihog kog hubad sa ako ang damgo nga
Naglakaw ko sa dalan. Pag-abot na ko sa dalan, ana ay ning tawag na ko nga ngari sa diri tabangi ko og tanom og mga humay. Maoto nga akong gitabangan og tanom sa humay. Unya ako nagkalapok-lapok ko. Unya ningingon ko nga muadto sa ko sa sapa kay manghugas ko kay perte kung daghanang lapok. Nya mao tumigi nakamata ko. Palihog kog hubad. Daghang salamat. O ang imuhang damgo model diha sa Toledo, Cebu. Ana ay mga grasya nga moabot sa imuhang kinabuhi. Unya nagkalapo ka. Ana asay mga tao nga nagyubit diha kanimo. Kay once nga magkalapok ta, ana ay daghang mga tao nga naglibak, nagyubit diha kanimo. Pag-ampo lang sad sa Ginoo aron ipaiway sa mga kagubot. Nya ampo lang yun ta ka may kumo sa mga pag-ampo. Unya kung ikaw makadungog og mga istorya, i-ignore ang tanan aron walay mga kasamot. Maunay hubad sa imuhang damgo model diha sa Toledo, Cebu. Ug daghang salamat sa pagkanunayong pagsuporta sa ako ang Facebook page. God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko diha sa Toledo ni Princess Bilyasiran, Aya Bilyasiran, Pido Bilyasiran. O pag-amping mo diha kids, daghang salamat. God bless sa inyong pamilya. Ang sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si Marilu Miranda diha sa Butuan City. Migi palihog kog hubad sa ako ang damgo nga ning labang ko og usa ka tulay. Unya street ra jud ang akong lakaw, wala jud ko'y lingi-lingi. Unya pag-abot sa unahan, akong nakita nga ana ay lalaki nga nagtalikod. Unya akong gisampit nga maayong gabii. Wala siya nagtingog, wala sad siya nagtan-aw nako. Maoto nga ning lakaw ko, wala na lang ko ning lingi kay mura ko og nauwaw. Nya pag-abot sa unahan, akong nakita ang dako kaayohang kamutihan. Niingon ko nga manguha ko og kamuti. Oto nangamuti ko. Akong nakita ang mga kamuti nga dagko kaayo sa tanan. Maoto nga nakamata ko migi. Palihog kog hubad sa ako ang damgo. Daghang salamat. Marilu Miranda diha sa Butuan City. Ang imuhang damgo nga ana ay mga kalampusan nga moabot sa imuhang kinabuhi. Unya ana asay mga maayong mga balita diha kanimo. Kay nagdamgo ka, nangamuti ka.
ana ay mga maayong balita nga mudangat diha kanimo. Unya ana ay mga grasya nga moabot diha kanimo. Unya ana asay lalaki nga nahigugma nimo sa hilom. Maunay hubad sa imuhang Damgo, Marilu, Miranda diha sa Butuan City. Ug daghang salamat sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang YouTube channel. Ug daghang salamat usab. O daghang salamat ha. O God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko diha sa Butuan City ni Judith Umandam, ni Alex Umandam, AG Umandam. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless sa imuhang pamilya. Ang sunod na kong hubaron nga Damgo karon mao si Sarah diha sa Southern Leyte. Migi palihog kog hubad sa ako ang Damgo nga nagkaon ko nya pulos ra gyud humay ang akong gikaon, wala gyud ko'y sudan sa ako ang Damgo. Unya nahurot jud nako ang usa ka plato nga humay nga wala jud ko'y sudan-sudan. Sa akong paminaw lami ra ang ako ang pagkaon bisag wala ko'y sudan. Mao to nga nakamata ko palihog kog hubad sa ako ang Damgo. O daghang salamat Sarah diha sa Southern Leyte sa imuhang pag subaybay sa ako ang Facebook page. Ang imuhang Damgo nga ikaw nagkaon o humay nga wala jud kay sudan gi mura rasad ka gilamian nga walay sudan. Ang meaning sa bugas nga imuhang gikaon na luto ana ay manghahalad nimo nga dili nimo damhon. Unya once magkaon kag humay ana ay travel abroad. Pag-amping, pag-ampo ug unsay imuhang mga plano karon matuman. Pag-ampo lang gyud sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga plano sa imuhang kinabuhi. Kay wala may kumo sa mga pag-ampo. Ang Damgo ana agyunay meaning. Ampo lang gyud sa Ginoo nga makakita sad og lalaki nga matinud-anon diha kanimo. Ang bugas kalampusan jud sa trabaho. Maunay hubad sa imuhang Damgo Sarah diha sa Southern Leyte. O daghang salamat sa imuhang pagkanunayong pagsuporta sa ako ang Facebook page. God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko diha sa Southern Leyte ni Myrna Escopite, ni Alice Andoy, Maristel Melgina Andoy. O pag-amping mo diha, God bless ninyong tanan. God bless sa inyong pamilya. Ayong buntag usab diha sa nagpadala sa mga Damgo. Daghang salamat
William diha sa Barili, Cebu. Daghang salamat Robert sa Bandal diha sa Southern Leyte. Daghang salamat Ani diha sa Moalboal, Cebu. Daghang salamat Ria diha sa Zamboanga del Norte. Daghang salamat Risa diha sa Tagbilaran, Bohol. Daghang salamat Madel Toledo. Daghang salamat Marilu Miranda diha sa Butuan City. Daghang salamat Sarah diha sa Southern Leyte. Ug daghang salamat kaninyong tanan sa inyong pagpadala sa inyong mga damgo. Ug daghan usab salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang mga damgo sa ako ang YouTube channel. God bless sa inyong pamilya. Thank you for watching.